Enough, Ronnie. Enough. Awan ang itang panito, Ebi. Naglaman man ka no, Ebi. Nadapim ko aban kam. Nagsintap siya nga ro kakartang sumpikan ng misyo. Kanig-dig siya bakla siya nga ay. Pilipin baklayo. Pilipin siya ko ay nga. Tamangan man ano. Memory power mía bằng à, memory power chuyên nghiệp bằng à. Tàu vào ngào giang ai pa, ngày pa u mía ai pa. Quay mình xin nhiều ngà là, đầm mong được tất cả. Hey mate, mana tiak kivra hayung, mana tiak kivra hayung, ya ma, pai dur yang pa, jadi tiak. Likey? Pilipin siya ko ay nga. Tamangan man ano siyang tiya siya, Pi. Tangkata, lapya. Kaday-day siyang bakla siya nga. Kaday man siya pan siya tam. Kaday man siya pan siya tam, mga siya niya, Pi. Kaday man siya pan siya tam, mga iya, Pi. Kaday man siya pan siya. Ba ngadang i henrei pi nang ngai nanga kada ayu